Mga kabisaya, kumusta? Ug mayong adlaw kaninyong tanan. Kini ang inyong higala kabisaya Nonoy B, ang mopambit usab kaninyo sa minungdanong butang ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Juan kapitulo 3 bersikulo 20 nga nagkanayon. Kay ang matag usa nga nagabuhat og daotan nagadumot sa kahayag, ni nagaduol sa kahayag, basin ang iyang binuhatan masaway. Nakita nato dinhi ang usa ka kalainan. Ang mamumuhat sa dautan nagdumot sa kahayag tungod kay kini magpadayag sa iyang dautan nga pamatasan. Mahimo kini nga buhaton sa mga sumusunod ni Hesus mao ang kahayag, ug ang mga sumusunod ni Satanas mao ang kangitngit. Katong nag-inom, nanumpa og nagbuhat sa tanan nga matang sa pagkadautan nga mga butang nagdumot sa mga nagbuhat sa mga maayong mga butang. Naghatag kini sa mga dautan nga mga anak sa kangitngit nga usa ka makalilisang nga komplikado sa pagkasad-an nga naglibot sa mga kamatuoran o kinabuhi. Ang mga pagtandi kinahanglan nga makatunan o katong naglakaw sa kangitngit nahulog sa dalan sa kinabuhi. Katong nagpuyo sa dautan nagadumot sa mga nagsunod kang Hesus. Ang ilang mga sala naghimo kanila nga mubati nga sad-an ug kana ang hinungdan nga sila nagdumot sa mga Kristohanon. Salamat og maayong adlaw.